Hallelujah. Amen. Handa mo na ito itong kasi mo. Kanta na ito itong bell sa pagkain sa tubuhi sa Diyos. Papilang mo presensya sa panahon. O may angay kabalakan, nga wala may angay kawuris kay ikaw, ang tagiya sa plata, bronze, ulang. Hallelujah. Taas ang kamot sa pagsimba, ngalan ko
tagbawa ang kauhaw ko, pauraray ko sa dugan mo, pauraray ko dihak at imo, pauraray ko sa trono mo, tagbawa ang kauhaw ko, nagsako sa mga bukid mo, nagsako kay gimingawag ko nimo, nagsako sa mga bukid mo, tagbawa ang kauhaw ko, tagbawa ang kauhaw ko, Yes, Lord, tagbawa ug pun-a kami Ginoo sa imong presensya. Kaya diha lamang gayud kami kanimo makakaplag sa katagbawan Ginoo. Lord, salamat sa imong mga kahibulungan na mga buhat diri sa amuang kinabuhi. Salamat kay bisan taliwala sa among mga kapakyasan, taliwala sa among mga kakulangon nga na kanimo. Imuha kami nga gipili nga higugmaon, palanggaon, panalanginan Ginoo ug himuan sa mga nagkadaiyang mga maayong na mga butang Ginoo. Lord, pasaylua kami sa tanan namong mga salaod nga nahimo diha kanimo Ginoo. Wala gayoy malilong nga na kanimo Ginoo, ang tanan nga niya sa mong kinabuhi. Gibuhat man namo sa dayag o sa tinago Ginoo, ang tanan Ginoo dayag gayod diha sa imong mga mata. Pasaylua kami Ginoo. Og padayon ka Ginoo na magatrabaho sa among kinabuhi ug magahimo kanamo nga hingpit gayod diha sa imong atubangan Ginoo. Lord, nagaampo ako nga na kanimo na padayon ikaw magablas sa imong mga katawhan. Lig-una ang ilahang pagtuo ug pagsalig nga na kanimo aron nga dili gayud sila mapukan pag-abot sa mga pagsulay, pag-abot sa mga bagyo, unos nga muigo diha sa ilahang kinabuhi Ginoo. Nagaampo ako Ginoo sa tanan nga adunay mga balatian, mga kahigalaan namo, mga minahal sa kinabuhi, mga kaigsuunan, mga tao nga naa sa ospital o naa sa ilahang panimalay nga nagaantos sa ilang mga balatian. Ako nga pag-ampo, bisitahi sila Ginoo, kaluy sila Ginoo. In Jesus' name, I declare and speak healing na kanila Ginoo. Nagaampo sa bao Ginoo, bisan pa sa tanan ng mga pastors, mga magwawali, karon ng mga panahuna, ikaw na magahatag kanila langit no nakaalam. Ikaw magapuno kanila sa imong presensya o ikaw magapadayag kanila sa imuha Ginoong mga pulong na buot nimong ipawali nga to kanila na sila Ginoo mahimong magmaalamon ug magmaisugon, makalahutay Ginoo sa pag-alagad nga na kanimo. Sa tanan Ginoo na mga opisyalis sa gobyerno, ikaw Ginoo gayud na baga-enlighten silang kinabuhi kasing-kasing aron sila Ginoo magatrabaho base sa imuhang kabubuton, magatrabaho sila Ginoo nga may kahadlok katalaw nga na kanimo Ginoo. I-bless nimo kining nasod sa Pilipinas, kaluy-an nimo kami o padayon ka na magaministeryo Ginoo sa mga kinabuhi sa tanan ng mga tao Ginoo. Nagaampo ako Ginoo nining dapit sa kabayan relocation ug makasikbit nining nga dapit. Padayon ako nagahangyo nga na kanimo nga ikaw Ginoo magatay-og sa mga kinabuhi sa tanan nga lumulupyo nining nga dapit. Labi na itong mga tao nga way panahon kanimo, wala nagatagad kanimo, wala nagapakabanha kanimo diya silang kinabuhi. Naunta diya sulod silang kasing-kasing mahikaplagan nila Ginoo ang kakulang ug mangita sila kanimo og
himuon nila ikaw nga ilang Dios o ga personal nga manuluwas diha silang kinabuhi. Sa among pagpadayon karon punon nimo kami simbalang espiritu ayaw itugot Ginoong kaaway makahimos pagtugaw sa among pagpamalandong sa imong pulong Ginoo. Ako ang ginasali ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Time na po sa tuwang paghalad, no? Andam na to tumanghalad. Muhatag sa kalipan, diya sa Ginoo. Muhatag sa kalipan, diya sa Ginoo. Dahil punta ang Diyos, usalit ka niya sa maliwayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipan, diya sa Ginoo. Muhatag sa kalipan, diya sa Ginoo. Dahil punta ang Diyos, usalit ka niya sa maliwayong kasing-kasing. Hallelujah. Ginoo, nagapasalamat kami niining salapi kinitaan sa imong katawhan. Padayon ikaw na magapanalangin niini nga kini magamit para sa imong kahimayaan, para sa kalambuan gan sa buluhaton niini nga iglesia. Panalangini ang mga kamot nga nagahatag niini, panalangini ang mga narbaho, panalangini ang adunay negosyo, gamay man o dako og ang tanan nga mga naghago na ning kamot, imuha silang panalanginan Ginoo. Ako ang ginasali, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Maayong buntag sa tanan. Kumusta man mo? Dili kita magalangan kung aduna mo yung mga Biblia. Abli uban ka nako sa libro sa Galacia, kapitulo 2, versikulo 20. Sa English, Galatians chapter 2, verse 20. Galacia, kapitulo 2, versikulo 20, ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo, dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ug ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa unod, akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mitugyan siyang kaugalingon alang kanako. Ang Dios magapanalangin sang pulong, magaampo kita. Ginoong Dios, salamat Ginoo sa imuhang pulong ako ang nabasa. Ikaw maga-bless ini Ginoo, masabta namo kini Ginoo, tuguti kining imong pulong, magadulot gayod sa kinauyukang bahin sa amuang mga kasing-kasing Ginoo. Ako ang ginasali, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Mas banda ko, maayong buntag sa tanan. Throughout the Bible, kung imuhang lantawon ug tun-an ang tibuok na kasulatan sa Biblia, ang pag-alagad sa Ginoo maoy nakita nga pamaagi aron makabot ang usa ka katuyuan. Dili mahimong hingpit ang imuhang pagkakristohanon kung wala ka nakaalagad diha sa Ginoo sa bisan unsa nga pamaagi diha sa imuhang kinabuhi. But sad to say, daghan na mga Kristohanon wala makasabot ani. Ang ano kaha? Nga kung imong tanahon ang kinatubok ang sinulat sa balaan na kasulatan nga ang pag-alagad sa Ginoo nakita man ani nga pamaagi ingon nga pagkabot sa usa ka purpose sa iyahang pagkakristohanon. Unta ikaw nga Kristohanon makita nimo ang imo usab nga kaugalingon sa sama niini nakahimtang nga makita nimo nga dili ka muhunong o dili ka muundang sa pag-alagad diha sa Ginoo hangtod nga dili ka kaalagad sa Ginoo base sa iyahang katuyuan diha sa imuhang kinabuhi. Ang pag-alagad sa Ginoo nakita diha sa pagkabot sa usa ka purpose o pagsinati sa panalangin sa Ginoo o labaw sa tanan, pagkaplag
sa meaning sa imong kinabuhi. Pagkaplag sa kahulugan sa imong kinabuhi. Pila ba kaninyo karon nitak naa sa kabuntagon nga nasayod kung unsa ang kahulugan sa imong kinabuhi? Pila ba kaninyo karon ang nasayod kung unsa ang meaning sa imong kinabuhi? Nganong nahimo kang Kristohanon, nganong nag-exist ka niini nga kalibutan ning kasamtangan na panahon? Libaluan na ba ninyo ang meaning sa inyong kinabuhi? Ha? Kasagaran niini, aron masabtan nimo o mahikaplagan nimo ang purpose sa imong kinabuhi, masinati nimo ang panalangin sa Ginoo, mahibaluan nimo, makita nimo ang kahulugan sa imong kinabuhi. Kasagaran niini, naga-associate kini uban sa gugma. Ha? Associated with love, obedience, and a desire to live according to God's will. The reason why nganon dili ta makaalagad sa Ginoo, the reason why nganon dili makabot nato ang purpose sa Ginoo sa tuang pagkakristohanon, the reason why nganon dili nato masinati ang panalangin sa Ginoo ug makita ang meaning sa kinabuhi is tingali Paulion ta mo ron. Kasagaran nga dili nato makita o dili ta kaalagad sa Ginoo, di nato makita ang meaning sa kinabuhi is tingali wala ka nato ang gugma. Tingali dili kita obedient sa Ginoo ug wala kitay desire na magkinabuhi, mabuhi diha sa kabubuton sa Ginoo. Unta dili ka matagbaw sa imong pagkakristohanon. Unta dili ka muhunong sa pagkabot sa purpose sa Ginoo sa imong pagkakristohanon. Dagan ka nato gusto nga makasinati sa blessing sa Ginoo pero dili makaalagad sa Ginoo. Dili makaalagad sa Ginoo. Na kung imong tan-awon throughout the Bible ang pag-alagad sa Ginoo or nakita nga ang pag-alagad sa Ginoo maoy dalan aron makabot nimo ang purpose nga nahimo kang Kristohanon. Now, the importance of serving God. Tan-aw nato in Joshua chapter 24 verse 15 nag-ingon, "But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourselves this day whom you will serve." Tan-awa ang kaimportante sa pag-alagad sa Ginoo. Matud pa ni Joshua sa Joshua chapter 24 verse 15, "But in serving the Lord seems undesirable to you." Kinsa yang gisultihan ani? Mga tao nga kuyog niya nga mitabok sa Jordan River gikan sa Ehipto, gikan sa kamingawan o wilderness, pagtabok nila dito sa Ehipto o dito sa Jordan River, pag-abot nila dito sa Promised Land, niingon siya sa mga tao. Niingon niya, "But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourselves this day whom you will serve." Kung ang pag-alagad sa Ginoo kay wala na nimo ginatinguha pa, pagpili karon para sa imong kaugalingon, kinsa ang imong alagaran. Daghan ka nato na mga Kristohanon undesirable sa pag-alaga sa Ginoo. Sa diha nga miabot ko aning simbahana, pila ra gid to akong naabtan. Pila ra man to naabtan ako diri mga bata, young teens. O niya, sa pag ito akong naabtan. Mga women's, pero wala yung men's ato nakita na ko diri Mga women's na sagad sa mga women's kay abot ba kung nani ba gid to diri para mo simba o para lang sa laing katuyuan. Ha? Midagan ang panahon, nagkadugang, hantod nga ninali ang sitwasyon. Kung imong sutaon ang imong kaugalingon, pila nakakatuig ng alagad sa Ginoo? Pila ka nakatuig gikan na bautismuhan? Pila nakakatuig na hisakop sa New Hope Christian Church? And supposed to be, usa na ka sa mga haligi ani nga iglesia.
Usa na ka sa mga supporter ani nga iglesia. Usa na ka nga mutulak sa mga buluhaton ani nga iglesia. Pero sad to say, sad to say, makasubo pamalandungon. Nadugay na ka nangalagad sa Ginoo. Tingali wala pa ka sa New Hope, hantod daabot ka sa New Hope, and supposed to be, nag-grow na ka, ligon na ka, o isa ka na, ka-back up sa usa ka minister, o usa ka pastor, isa ka na, ka-supporter sa buluhaton sa iglesia. Pero kita, dali sa church, nalipay ko kay nadungagan ta in numbers, pag-abot, pero pag-abot sa supports, moro pag makita na ako nga, wala, mas di mas siguro giisip na membro ni sa New Hope, wala siguro niya giisip. Kulang ang suporta. Pag-abot sa mga fellowship nato, ang bapmen, mag-fellowship, way makita. Di ba? Dili ta magkahiusa. O ibutang na lang nato, mga internal nato na mga buluhaton sa ministry. Pag-abot sa prayer meeting, ang mga dagway nga akong nakita diri pag-abot ako diri naga-join sa prayer meeting sa Ate Helen. Si Nanay Nina, si Ate Arlene. Maulang gid mga dagwaya permente, ang uban mo apil mo tambong sa isa ka tuig ka isa. O ka once kaduwa sa isa ka tuig o ka wa gyud bisan sa isa na isa ka tuig. On off ang suporta. Namatay si Ate Helen, namatay si Nanay Nina, si Ate Arlene na nabilin. Kami, ako, si Carla, kay sukad nga panggabiin atong prayer meeting, naana siya. And then mga young teens sa lugang. Pero dili na mao ang ato ang commitment unta diha sa Ginoo. Kulang ato suporta. Isipon nimo imong kaugalingon. Tol, imong hingoklugan diha sa imong kaugalingon. Isa na ko dapat nga haligi aning new hope. Anong masubo ko? Tungkol kay makita na ako ang ubang mga simbahan, pag-abot sa support sa mga buluhaton, grabe ka, suportado nila ang ministry sa ilang church. Prayer meeting, cottage prayer, mga fellowship, mga panagtigom, naa sila. Pero kita diri makita ra ta og Domingo. Pero pag-abot sa mga fellowship, dili ta makita. Pag-abot sa mga kalihukan, dili ta makita. Pag-abot sa mga ministry nato sa sulod diri sa simbahan o sa gawas, dili makita ang suporta. Pipila lang gyud ang naga-support. Dapat, ingon pa ni Joshua, but if serving the Lord seems undesirable to you. Unsa man ning undesirable to you? Kanang wala na daw, nimo ba, ginatinguha pa, wala na ka nangandoy nga mag-alagad sa Ginoo, and sad to say, daghan ang nadariya. Nga wala na nag-desire pa, nga magdugang, magtaas pa ang iyang level sa pag-alagad sa Ginoo, nga unta mag-level up ta. Mga games bitaw, mag-level up man. Magdula ka og kining Candy Crush, mag-level up man. Bisag Candy Crush lang. Magdula ka og samot nag-ML. Samtang gataas imong rank, gaisog ka, kanang lisod na ang imong dula, pero grabe ang imong pataas sa imong ranking nimo. Tanan nato nga ginahandom sa kinabuhi, gapataas ta sa atong ranking. Sa natad sa atong pamuyo, gapataas ta sa atong ranking sa atong pamuyo ning kalibutana. Ginabuhat nato ang tanan para mutaas atong level sa pagkinabuhi din sa kalibutan na kung mahimo from nothing to everything. Wala kay kwarta kaniadto nagapaningkamot ta makakwarta ta para mutaas atong kahimtang sa kinabuhi. Makapalit ta og mga butang nga kaniadto wala nato napalit. Ginapaningkamutan nato na. Pero sa ato spiritual life wala na tay desire. Og tama ang giingon ni Joshua nga kung ang pag-alagad nimo is undesirable na. Undesirable na ka. Kung ang pag-alagad daw sa Ginoo is undesirable, wala na ka naghandom pa nga mag-alagad pa sa Ginoo. Nga mo taas pa ang imong level sa pagpangalagad sa Ginoo. Ingon niya diri, then choose for yourselves this day whom you will serve. Then pagpili diha sa imong kaugalingon karong adlaw kung kinsa ang imong alagaran. Usay. Kana bitang masubot ta, kamo wala mo mag-uol sa inyong kahimtang. Wala ta mag-uol sa atong sitwasyon, sa atong level sa pagpangalagad sa Ginoo. Okay lang na dili makasimba, okay ra pod na musimba. Nabantayan gyud ako na siya. Karon makita na ako pagkasunod Domingo, di na ako makita. Pagkasunod Domingo, makita na pod ako. Ang katong nakita nako, di na pod ako makita. Murabag okay na lang sa tuwa nga. Dili ka simba, okay ra pod na musimba.
Dili man na inana ang pagpangalagad sa Ginoo. Dili man na mao ang gusto sa Ginoo. Na on off ang imong pagpangalagad. Murabag ka nang napugos na lang ka nga musimba kay membro ka ng simbahan, napugos ka na lang nga musimba kay kanang nakay anak diha nga gisponsoran. Pero ang gusto sa Ginoo, na kanunay kang naga-desire o mag-desire nga mag-alagad sa Ginoo. Ha? Ingon ni Joshua, then choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods your ancestors served beyond the Euphrates or the gods of the Amorites in whose land you are living. Ingon ni Joshua, pagpili karong adlaw kinsa imong alagaran. Ang Dios ba sa imong mga katigulangan nga ilang gialagaran didto sa Euphrates? O ang Dios ba sa mga Amorites, Amonihanon, na diin ang ilang yuta mao'y imong gipuy-an? Igsuon pagpili sa imong pagalingon. Abi ninyo, kalabit lang pag-abot sa mga kaluyahon, mustap ka, pag-abot sa mga pagsulay, muhunong ka, gamay lang nga problema, ma-discourage na ka. Mauna yun sakto. Imong gipili. Nga inaana na lang ang sitwasyon sa imong kinabuhi. Inaana na lang ang level sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Wala jud ka musukol. Dapat musukol ta sa mga pagsulay, mga kaluyahon, mga problema. Kay kung dili ta musukol, mao ni eksakto ang giingon ni Joshua na pagpili karong adlaw kung imo bang alagaran ang mga Dios sa imong katigulangan didto sa Euphrates. Sad to say, ginapili nato ang mga butang na din makasamot ka nato sa atong kaluyahon. Dapat mo fight ta para sa Ginoo. Labang ka nato ang Ginoo. Ngano dili man ta mo fight? Pag abot sa mga kaluya, hallelujah gyud. Pag abot sa mga pagsulay, pag moingon ang lawas, di man makaya, luya gyud. Di na pud mo padayon kay luya gyud. Dili inana ang usa ka Kristohanon. Tanawa si Joshua. O sa ingon ni Joshua, but as for me and my household, we will serve the Lord. Wala siya moingon diri, but as for me, we will serve the Lord. Kung maayo akong lawas, kung dasig ko, kung walay problema ang akong nasinatian, kung malinaw ang akong pamilya, kung malinaw ang among pamuyo, wala siya moingon ni Ana. But niingon siya, but for me, ingon niya, pagpili mo kinsa inyong alagaran. Kung sa tanaw ninyo nga dili na desirable sa inyo ang pagpangalagad sa Ginoo. Kung wala na mo, nagatinguha pa nga mag-alagad sa Ginoo, then pagpili karong adlaw diha sa imong kaugalingon, kinsa ang imong alagaran? Ang Dios ba sa imong mga katigulangan nga naa didto sa Euphrates? O ang Dios ba sa mga Amorihanon nga diin maoy inyong gipuy-an? Pero alang kanako, ako o ang akong tibok panimalay, mag-alagad sa Ginoo. Walay kondisyon. Naamang ko'y kwarta. Si Joshua tingali na ingon siya, naamang ko'y kwarta. Biyaan man ko tanan. O biyaan man ko sa akong mga anak. O sa ako asawa. O sa akong mga minahal sa kinabuhi. I will serve the Lord. Dapat inana. Wala lang kay bugas, di nakakaalagad sa Ginoo. Wala lang kay kwarta, di nakakaalagad sa Ginoo. Gamay lang nga labad sa imong ulo, di nakamusimba. Kay labad imong ulo, nga kaya raman ang tanim mo. Lapon kung manarbaho ta, bisag labad pang ulo mo trabaho, kay mga lukawat, anong trabaho? Gamay lang, gisipon lang, gamay din na mo simba kay gisipon. Samantalang kung manarbaho, bisag gisipon mo simba, amo trabaho. Kay basig bawad, anong trabaho? Inig-eskwela, bisan ug naay gibate, hala mo eskwela, kay basin ubos ang grado, labi na kung naay gi-maintain. Pero pag alagad sa Ginoo, atong Domingo, nag-brown out, daghan ganawa ni lusot adto. So may labot sa brown out o sa pag-alagad diha sa Ginoo. Basin unyag, di na musigang adlaw o di na musidlang musiga ang bulan, wala di nakakasimba kay ngit-ngit ng panahon. Gamay lang ang mga problema di nakakasimba, di nakakaalagad sa Ginoo. Mura kag mga tao, mura kag kini mga tao nga giingnan ni Joshua nga kung ang pag-alagad ninyo is wala na ninyo ginahandom pa. Kung wala na mo naga-desire pa nga mag-alagad sa Ginoo, din pagpili karong adlaw kinsa imong alagaran.
Kayo sa ingon sa pulong sa Ginoo, mas maayo pa nga ingon pa niya kung hilaw ka maayo mas hilaw ka na lang. Kung luto ka lang. Kay kung hilaw luto ka, isuka ka. Oh. Dili ta maghilaw luto sa pag-alagad sa Ginoo. Ibis dahil na napagkaon ang inyong ginakaon, nagkainom pagyapon mo og gatas. Oh, gatas gyapon ang inyong ginainom. Dagan sa mga Kristohanon inana. Kulang ang suporta sa pag-alagad sa Ginoo. Diri sa New Hope, unta mahinuklugan nimo sa imong kaugalingon na isa ka sa haligi ani nga simbahan. Para mahimong lig-on ni nga simbahan. Ha? Isa ka dapat kay dugay na kang nangalagad sa Ginoo. Dugay na mo nangalagad sa Ginoo. Isa na ka dapat sa back-up ani nga simbahan. Kung saan na lang, inyong pastor nga matay, kisa may puli. Kisa may makabarog. Kung ang pastor kay Mulakaw, o naay lakwon, o naay trabahoon, o naay uban na mga appointment, kisa may mabilin, manawagtag naa sa gawas. Na supposed to be, naa sa sulod dapat ang gamiton sa Ginoo. Ha? Mag-desire ta nga mag-alagad sa Ginoo. Ayaw hunong sa imong sitwasyon karon. Now, the cause, ang atong mensahe, una ko malimot, the cause and serving God. Ang, ano sa maning cause sa Bisaya? Bayad? Ang kabayaran sa pag-alagad sa Ginoo. Presyo. O, tama. Pero, kabayaran ang imuhang angay nga ibayad diha sa pag-alagad sa Ginoo. Part 1 lang niya itong hisgutan karon kay para di mo malimot kay basig mataas na to. Pag-abot sa balay, wala na mahinumduman. Kay taas man. Now, ingon pa, the cause in serving God, first, denying yourself. Diha, sa pag-alagad sa Ginoo, is grabe ang cause ni. Because, ang kabayaran diha sa pag-alagad sa Ginoo, mao ang pagsalikway sa imong kaugalingon. Kaya ba nimo? Kaya ba ninyo isalikway ang kaugalingon? Nga, sipon, ubuhon. Di sa kumusimba. Lain mo kung gibatik, ubo ko. Ha? Murag init ako, murag kalinturahunon ko. Masip mo sa mutik, musimba ko. Di sa kumusimba. Imagine mo nga. Nag-away ang mag-asawa, di na mo simba. Nag-away sa anak, di na mo simba. Denying yourself. Tanan na gusto sa imong lawas nimo, i-deny nimo kung gusto ka nga mag-alagad sa Ginoo kay mao nay kabayaran kung gusto ka mag-alagad sa Ginoo. The word deny is an action word. Unsay pasabot ini nga deny? Ha? Ingon pa niya, it means that denying oneself is intentional. Mo nang dili ta mga usab, mo nang dili ta mga desire o pangalagad sa Ginoo kay ang ato ang pag-alagad sa Ginoo dili man gud intentional. Mo na kung gusto ka nga makaalagad sa Ginoo, you should deny yourself. Ha? Di ni mo kayang muadto sa simbahan kay kalintura ka. Bisag mo pa lang siguro pagsugod. Pero trabaho pa na, baala, okay kayo, arang naulian ra ko ani unya na ranig medical. Ha? Dapat intentional. Kung gusto ka kausaban, kung gusto ka nga makaalagad sa Ginoo, intention nimo. Kanang gustuhon nimo. Kaya kung mayon ka, Lord, kanang gusto ko mag-alagad nimo, Lord. Gusto ka ga-joke-joke? Dili joke-joke ang pag-ampo nga gusto ka mag-alagad sa Ginoo. Dapat intention nimo nga mag-alagad sa Ginoo. Kaya kung mayon ka, Lord, tabangi ko, gusto ko mag-alagad nimo. Pero pag abot sa mga pagsulay, di ka kalahutay. Joke-joke ra na imong ampo nimo. Kumidya ra na sa Ginoo. Pag abot sa pagsulay, di ka kalagad na gusto ka mangalagad sa kuwa. Intention nimo nga mangalagad sa Ginoo, kung walay opportunity, ikaw ang mangita og opportunity kay intention nimo nga mangalagad sa Ginoo. Magulat ba ka og naay trabaho ihatag sa imuha, nga pwede man ka makapangita og trabaho para pamaagi sa pag-alagad sa Ginoo? I remember sa Batanon, sa young people pa ko, ha? Wala man magtudlo si Pastor Polo sa ko nga Rule, kanang bisitahi tong mga young people nga maluyahon kay kanang para madasig to sila. Wala mang isultian ana. Wala
sultian nga, iampo tong mga young people nga nagmaluyahon. Pag Bible study atong mga young people nga nagmaluyahon. Usa kong gihimo, pag-abot na ako sa New Zion. Ha? Nahalubilo, nagkasuod kadali, and then, pag election, gipili nga president, usa akong gihimo. Yung pangutana ko sa mga young people, kisa inyong mga kauban diri na mga youth kaniadto, nga wala na ninyo makita. Isa mauni ya, daghan kayo, daghan may sa una diri ya. Ano ko sige, inani atong buhaton. Bisitahan na to. Kumustahon na to. So muna mong gihimo, may bisita, nagkumusta, nagampo, ang uban ibalik, ang uban wa mo balik kay naulaw. Oh. Dapat intensyon nimo nga mag-alagad sa Ginoo. Kay useless ang imong prayer kung wala man lang kay intention nga mag-alagad yun sa Ginoo. Gamay nga mga kalisdanan, magkuha na ka, maluya na ka. Dili na. Now, what are the things to deny? Una, pride. Give up pride and cultivate humility. Isa sa mga hinungdan nga nung di ta kaalagad sa Ginoo sa garbo. Mga bitaw sa mga simbahanan nga kung naay membro simbahan nga dili gusto patudlo, magtukod na sa iyang simbahan. Naman siya garbo. Unsa man ni tudluan ra man tag high school ani? Na kung graduhan ka, nya imong pastor kay kining gikan ra sa butikmot na kuan, na pagtuon, nya walihan ka ana. So maingon jud ka nga, graduhan ko nya walihan ako butikmot. Adi pagtukod og imong simbahan. Kay para di ka mawalihan. Ano naman? Isa sa reason nga nandito kaalagad sa Ginoo isa tong garbo. Di ta gusto magpailalom, di ta gusto mo submit sa leader. Kay nakaminusta sa leader kay murag di man kuan murag taas man ako grado aning pastora ni. Di lang siya ko mo submit siguro. Mo nandito kaalagad sa Ginoo kay garboso ka. Ang garbo, ang hinungdan isa sa mga hinungdan nga di ka kaalagad sa Ginoo. Now give up pride and cultivate humility. Usa man ning cultivate amumaha, ati mana, ang pagkamapaubsanon. Nakamantay mga garbo. Pero ati mana, ang imuhang pagkamapaubsanon. Dili kay ati manon, imo yung pagkagarbo. So, kamo na hinungdan, di ka kaalagan sa Ginoo. In Proverbs chapter 11, verse 2, when pride comes, then comes disgrace. Kung ang garbo muabot pod ang kaulawan. Kaulawan. Kung garbuso ka, mapakaulawan ka. But with humility comes wisdom. Gusto ka og wisdom? Sulayin og pagpaubos sa imong kaugalingon. Kung gusto ka og mahimo kang maalamon. Ikaduha, unsa pa gyud? Greed. Unsa man ning greed sa Bisaya? Ha? Hakog. Di ka kaalagad sa Ginoo kay hakog ka. Sa lakto do pagkistorya, pastor, unsa may labot sa hakog sa pag-alagad sa Ginoo? Dako kayo og kalabutan. Gusto nimo ang kuno ng tibok kalibutan, mo di ka kaalagad sa Ginoo? Mao na ang rason. Gusto nimo maangkon ang tanan katigayunan sa kalibutan, mao na di kakaalagad sa Ginoo. Daghan pa kag pangandoy na gusto nimo kabuoton, mao na di kakaalagad sa Ginoo. Greed, hakog. Give up the love of money and pursue contentment. Hinumduman nato, money is good. Dili daw ang kwarta, but the love of money is the root of all evil. Ang kwarta dili dautan. Pero kung nagapos ka na ang kwartaha, nagpasabot ka na, gihigugma nimo ang kwarta, o ang kwarta mo'y hinungdan sa tanan kadautan. Matod sa pulong sa Ginoo. So give up the love of money and pursue contentment. Kontento ba kasi mong kinabuhi? Ang kalibutan dili mo sugot ana. Ang kalibutan kanunay tambag niya sa tao, ayaw ka kontento sa imong kahimtang karon. O wala ka kabalo. Nga litag na ni Satanas para di ka kaalagad sa Ginoo kay muturok sa imong kasing-kasing ang pagkahakog kay gusto nimo tanan bahandi maangkon nimo. Manan di ka na kaalagad sa Ginoo kay di ka naman kontento. Imagine nimo. Gitagaan na ka og isa ka balay. Gusto pa nimo og daghan na mga balay. Gitagaan kag isa ka sakyanan. Gusto pa nimo og daghang sakyanan. Gitagaan ka og cellphone nga tag 10,000, gusto nimo og cellphone nga tag 20,000. Gitagaan kag tag 20,000 nga cellphone, gusto kag tag 30,000 nga cellphone. Imagine mo na. Gitagaan ka og bike, gusto nimo og motor. Gitagaan kag motor, gusto nimo og sakyanan. Gitagaan kag sakyanan, gusto pa gyud nimo katong mahal nga sakyanan. Walay pagkakontento.
ug mao nay reason nga nang dili ka kaalagad sa Ginoo. Ingon pa ang 1 Timothy 6:10, ingon pa niya, keep your lives free from the love of money and be content with what you have. Unsa daw? Keep your lives free from the love of money. Ilikay ang imong kaugalingon sa paghigugma sa kwarta, hinuon pagkontento sa kung unsa nga naa ka, because God said, never will I leave you, never will I forsake you. In Hebrews 13:5 nag-ingon, I will never leave you nor forsake you. Klaro ka ang gingon sa pulong sa Ginoo. So you should give up the love of money and be content of what you have. Kung dungagan ka sa Ginoo, mas maayo. Pero bisan wala ka gidungagan sa Ginoo, hala, sige pangingkamot, sige paningkamot, bisan wala na matarong ang iyang pag-alagad sa Ginoo. Wala na maplastar ang pagpangalagad sa Ginoo. Kay sige kapot atong mga butang na wala pa niya nakabot. Another one, last. Masa man yung last? Kaibog. Ingon pa diriya, give up impure thoughts and actions. Dili ta kaalagad sa Ginoo kay dili man putli ang atong hunahuna. Kung ang imong hunahuna puno na siya sa mga impure, kanang mga dili putli na mga panghunahuna, usaon pagsulod sa mga hunahuna nga may desire para sa Ginoo. Usaon pagsulod. Manang dili nakakauna-una nga mag-ampo, magsimba, magbasa sa pulong, kaya ang imong una-una, puro na impure ang naadraa. Ha? So you should give up impure thoughts and actions. Ato ang mga binuhatan. Atong mga buhat, mga hinungdan, mga ibabag, gadi takaalagad sa Ginoo tarong. Kaya may nga bantang, di ko angayan. Ano, nag-imong pulkaana? Yang gusto ka mag-alagad sa Ginoo? Gusto ko mag-alagad sa Ginoo, pero sa diyang gamito ng taka sa Ginoo, may nga na pulka. Di lang usa, kay di ko angayan. Anong di man pulka angayan? Kay tinuyuan man nimo. Pwede mong taka mahimong angayan, kung di lang nimo tuyuon nga di ka mahimong angayan. Mika, gusto ko mga lagad sa Ginoo, pero palahubog pa man ko. Undaw pa Ginoo, para di ka mahimong palahubog, para kaalagad ka sa Ginoo. Mika, maulaw ko mga lagad sa Ginoo, kay mainom pamanggod ko. Di ayaw pag-desire ng galagad sa Ginoo. Imo man ang gipili. Ha? Ingon ang Matthew 5:28. But I tell you that anyone who looks at a woman lustfully has already committed adultery with her in his heart. Grabe ka, bugat, kining kaibog. Another one, complaining. Sabi ninyo, kining complaining sa Bisaya pa kay reklamador. Nasayod ba mo nga ang reklamador nga tao dili makatrabaho og sakto? Bisag asa ka manarbaho kung reklamador ka. Unsa may tabo nimo? Kung di ka matanggal sa trabaho, unsa may tabo? Ha? Ikaw na lang muhawa kay reklamador man ka. Sige, reklamo. Pag abot sa sweldo, matay gamaya, dai kaltas man oy. Reklaman. Unsa man ning trabaho, gagmay sweldo pero kapon ba kay trabaho? Pero kay balo naman ka nga mo na imong trabaho. Trabaho ka construction, init kayo niya, may ingon din, reklamo din ka, batay kainit, aling trabaho ay niya, trip, niya, minimum rin sweldo. Sige, reklamo, nga, kabalo naman ka, minimum yung sweldo sa, una ka nang apply da. Ha? Sige, reklamo. Maupod ni diya sa pag-alagad sa Ginoo kung reklamador ka. Di ka kaalagad sa Ginoo kay puro raman ka reklamo. Imbis na muhatag ka og electric pan, di ka muhatag kay usaw man ang electric pan daghan naman kay na. Usaw man ang pastor alahon sa balay. Di ka kahatag og semento kay mengon maka wa gani ko kapasemento sa kong balay, na sementoon muhatag og semento simbahan. Mo man ito. Ha? Imbis na muhatag ka, di ka kahatag kay sige ra kay reklamo. Imbis gusto sa Ginoo nga muhatag ka sa imong 10% sa imong offering. Sige naman nagpangayo ng simbahan na. Sige nagdaghang kay amutan. Nya pag abot sa ting amot, di mangyapon muhatag. Nya sige reklamo nga mo, sige pangayo. Mo nang di ka kaalagan og sakto sa Ginoo. Kay pag abot sa mga natay kuan ha, mag-donate ta. Sige ra tag-donate dra. Nagreklamo na pero pag abot sa hinatagay wag muhatag.
Usaon ni mo pag-alagad sa Ginoo, puro reklamo imo nakita. Kung si Tarpulano mabulahan, si pastor mabulahan, si Tarpulana mabulahan, ang church mabulahan, di ko muhatag. Pero, purting reklamo, pero di man di muhatag yapon. Okay, ang tatog ni hatag og luna simbahan, niya pagkauman nagreklamo. Kung wala man lang kay ihatag, niya sige kag reklamo, ay na nagreklamo, pagpakahilom na lang. Kaya mo na hinungdan dita kaalagad sa Ginoo. Kay puro mali ang atong nakita. Kung di ka kabalo mo tugtog, kunya manaway ka, ay lang, panaway ka di man pagkakabalo mo tugtog. Nagsabi unsa man ang gitarist, hindi man kamao mo tugtog. Sige, pa ikaw tugtog tayo. Ikaw gitar. Kung di ka kamao, halayon na nagreklamo. Kay di ta kaalagad sa Ginoo kung puro mali ang atong nakita. Ha? Di ta kaalagad sa Ginoo kasi kita reklamo. Give up complaining and cultivate gratitude. Pagpasalamat na lang. Unsa man ning kinabuhi, ay puro ni pait, pitos, asin ra paminti sudanan ni. Magi tagakag asin. Kung tagakag kining kuan, kining kanon, wa gisudaan bisag asin. Ha? Abi ninyo ang tawo nga way asin, bisag asin mo ginay pinakalisod daw nga klase sa tao. Kanang mautang ka asin sa imong balay. Pubuhay na gid kaayo. Pila man asin kapalit kag piso. Ha? Unsa man ning kinabuhi, pait ba kaayo? Sige ra man tag kuan ay gulay. Mahigay na gulay. Nya kusig kag karne, patay na karon. Ha? Kung saan maning ginabuhian, sige matagkaog munggos ani, mga kuha na ni, kamunggay. Pasalamatin Ginoo, mo nang buhi pa kahangtod karon kay sige kamunggay. Kay kung sige kaglitson karon, ana, patay na ka. Ha? Impas ang kinabuhi nimo. Ay sige reklamo, pasalamati ang Ginoo kung unsa nga naa ka. Kay kung unsa maning kuryente, taas kay bin. Alay maputol imong kuryente, sige reklamo, di ka may gamit ana. Ha? Tanaw bin, taas sa sabihin oy 1,000. Patay pila ka man akong gamit diri ha? Alam mo, nagamit na kay Encanto. Ha? Kung nakasi mong taas mong bill, niya gikasakit nimo, ipaputol lang kuryente nimo, para wala na kay bayro nun. Ano ka simple? Ha? Dangay mga solusyon na pwede nimo pasalamatan ng Ginoo. Lord, salamat sa asin. Kina ako'y sudan. Malasalasahan ako gamay ang gulay o ang kanon. Ha? Kung sa man pamuyuan ni bisag pangkape, way pangkape. Sige, reklamo, pasalamatan ang Ginoo kay buhi ka. Ingon ang Philippians 2:14, do everything without gambling or grumbling or arguing. Buhata ang tanan, nga way pagbagulbol o pagpakiglalis. Buhata na lang tanan isig pagulbol. Kung gusto ka muhatag, halahata ka isig pagulbol. Nihatag ka og 100 pesos. Niya pagkahuman, sige, pag yung pagulbol. Tayo 100, naging gihatag, yung pagulbol pa na mo. Unta, kung kuha na isa kamilyon. Di ta sige pagulbol. Kaya di ta panalanginan sa Ginoo. Gusto kang panalangin? Undangan ang pagka-yaw-yawiran mo, pagka-pagulbulan mo. Another one is bitterness. Gusto man yung bitterness? Ano bitong, naapay, tinago, pinahipi, nga kayugot sa usag-usa. Kasuko sa usag-usa. Mao na bitterness. Give up holding unto bitterness and embrace forgiveness. Ano sama sinati ang bitterness? Kana di ka kapasaylo sa tao nga nakasala sa imo. Bitter ka sa imong kagalingon. Mao na di ka kapasaylo. Get rid of all bitterness and rage, anger, harsh words, and slander, as well as all types of evil behavior. Instead, be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another, just as God through Jesus has forgiven you. Ephesians 4:31 and 32. Para dili ka bitter sa imong kaugalingon, i-release imong pagpasaylo. Dili pait perminti imong kinabuhi. Pakitaan pa lang nimo ang tao, pait na ang imong naong. Kau ka makakapasaylo God. Pasaylo Para di ka magsikapait na imong kaugalingon. Another one, impatience. Ano man impatience? Pagkadili, mapailubon. Give up impatience and trust in God's timing. Kanang dili ka kapailob, mo nang di ka kaalagad sa Ginoo kay di man ka kapaabot. Ha? Di ka hulat, mo nang di ka alagad sa Ginoo. Pagpailob uban sa pagkamatinud-anon diha sa Ginoo para makaalagad ka sa Ginoo. Ingon pa ang Romans 8:25, but if we hope for what we do not see, we wait for it with patience. I-practice ang imong pagkamapailupon.
I-practice ang imong pailubon. Ayaw, sige, dali. Pagpaabot. Kay kung di ka kapaabot, instead na mo, maayo ang mudangat nimo, di na noon, maayo ang mudangat nimo. Kung sikag dali. Ikapito, slander and gossip. Kung saan man slander and gossip? Kung saan man siya? Pagbutang, o pagbutang-butang, o pagtabi. Slander. Di ka kalagad sa Ginoo kay hilig kag butang-butang, hilig og chismis. Marites, marisol, di ka kalagad sa Ginoo tungod ani na mga pamatasan. Sige panabi, sige butang-butang. Ingon pag-give up speaking ill of others and choose uplifting words. I-give up daw ang mga sakit na mga pinulungan. O pilia ang mga pulong na makapadasig. Manadaghan ta, manang di ta kaalagad sa Ginoo kay mga chismuso ug chismusa man ta. Di ta kaalagad sa Ginoo kay sige ratag butang-butang sa atong isig kaingon. Di ato makita ang atong mali, ang nakita nato isang mali sa atong igsuon. Di ta kaalagad sa Ginoo basta inana. Reklamador pa. Ingon pa ang pulong sa Ginoo in Ephesians 4:29, let no corrupting talks come out of your mouth, but only such as is good for building up, as it's the occasion, that it may give grace to those who hear. Let no corrupting talk come out of your mouth. Ayaw sugot na dunay mga ngilad nga musulod diya sa imong mugawas diya sa imong baba. Ikawalo, worry. Di ta kaalagad sa Ginoo tungod sa atong naghinubrang kabalaka. Pumusimba ko karon asa mo koy lutuon unyang udto. Muna di ka kasimba. Di ka kadto sa mga tigom. Daghan kay taog panahon. Kay kung panahon lang ang isbutan nato, daghan kitag panahon. Daghan kaayo mo og mga extra time. Kung mayon ka, di ko kaadtog simbahan, di ko kapil og prayer meeting. Unsa may hinungdan nga di jud ka kapil sa prayer meeting. Di ka kapil kay busy o di lang jud ka mo apil kay way gana. Di lang jud ka mo apil kay kanang wa ka nimo gibati nga dasig ka. Kay kung time lang ang isgutan, kay daghang time para makaalagad ka sa Ginoo kung gustuhon nimo. Pagkatubang nimo sa imong mga chismusang mga amiga, pila ka oras? Kung di mo maglingkod sa dalan, nya magistoryanay, mga wala dito. Kung dili lain kinabuhi ang hisgutan, mga wala dito ang hisgutan. Pila ka oras? 2, 3? Pila ka oras pagkatubang sa television? Pila ka oras pagkatubang sa cellphone? Nya maingon ka wala kay time sa pag-alagad sa Ginoo? Naa kay oras kung gustuhon nimo. Ang problema lang wala kay panghandoy. Tama ang giingon ni Joshua, undesirable. Wala na kay desire na mag-alagad sa Ginoo. Kaduol lang sa simbahan, di pa kanto simbahan. Nya mayon ka busy ka, samantalang kung imuhang sutaon, kung ato ang sutaon, daghang kay kag time. Daghang kay tag time para makaalagad dito sa Ginoo. Di ta kaalagad sa Ginoo tungod sa mga kabalaka. So give up worrying and place your concerns in God's hands. Ingon ang Philippians 4:6, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition with thanksgiving, present your request to God. Second to the last, hypocrisy. Kung saan yung hypocrisy? Hipokrito. Hypocrisy, mao kini ang pagpakaaron ingnon. Dili ta kaalagad sa Ginoo tungod sa atong pagkapakaron ingnon. Sa laing Bisaya pagkasalingkapan o salingkapaw. Pagpakaron ingnon, di ta kaalagad sa Ginoo kay tungod ani ng mga kinaiya. Mga hypocrites, ingon ang pulong sa Ginoo. So give up hypocrisy and strive for authenticity. Pag matinud-anon, ipakita ang imong pagkamatinud-anon diha sa Ginoo. Ayaw pagpakaron ingnon. Kay mo na hinungdan di ka kaalagad sa Ginoo.
Katapusan, apathy. Kung sa maning apathy, pagkawalay pagtagad, sa Bisaya pa, pagkawalay pagtagad, give up spiritual indifference and passionately pursue God. Nganong dili ta kaalagad sa Ginoo kay dili man ta nagatagad. Ginabaliwala ra nato ang mga buluhaton. Ginabaliwala nato ang mga wali. Ginabaliwala nato ang mga tambag. Gipangbaliwala nato ang mga pasidaan. Wala ta nagatagad. Ha? Hantod nga dili ta magmatinod-anon diha sa Ginoo. Di ta maka-learn. Di kita magamit sa Ginoo, di kita gamiton sa Ginoo. Bisag kinsa pa ng mga pastor ang muwali sa tuwa, kung dili nato i-apply sa atong kinabuhi, walay mahimo atong kinabuhi. Di ta motubo. Kay di man ta nagatagad. So tagaan nato og pagtagad. Give up spiritual indifference and passionately pursue God. Ingon ang Revelation 3:16. So because you are lukewarm, neither hot nor cold, I am about to spit you out of my mouth. Hilaw luto ka. O ingon pa diriya, because you are lukewarm. Ano sa man yung lukewarm? Bugnaw init. Oh, init bugnaw. Ngay nana ba murag maligamgam. So ingon niya diriya, neither hot nor cold. Bugnaw init. I am about to spit you out of my mouth. Isukat ka sa akong baba. Kung mag-alagad ka sa Ginoo, dili nang on-off. Kaya ang on-off na pag-alagad sa Ginoo, hot and cold, lukewarm na Kristohanon. Kung ingon ang pulong sa Ginoo, isuka ka niya, kay lukewarm ka. Usahay init, usahay bugnaw. Mana kung mga alagad ta sa Ginoo, pag mainiton sa pag-alagad sa Ginoo. Pag matinod-anon, pag-desire nga mag-alagad sa Ginoo, intentionally. Di lang sa pag-ampo, di lang sa pangandoy, intention yun nimo nga mag-alagad sa Ginoo. Kay mo na'y gusto sa Ginoo. Ha? Sa ako nang gikaingon, kung doon na kay intention na mag-alagad sa Ginoo, kaya nimo buhaton, bisag ikaw ra isa. Ikaw na mismo mulihok, mangita og inisyatibo para makaalagad sa Ginoo. Gihangin ako ang tanan sa pagtindong. Mga kaigsuunan ko sa Ginoo ni takna karon sa kabuntagon. Deny yourself. Kung gusto ka nga makaalagad sa Ginoo, isalikway ang imong kaugalingon ug ang tanan nga naa diha kanimo. Apil na tong pride, apil na tong apil na ang greed, ang lust, ang pagkabagulbulan, reklamador, ang pagka-bitter diha sa imong kaugalingon, ang pagkadili mapailubon, ang pagkamabutang-butanganon sa isig kaingon, slander or gossip, ang kabalaka, ang pagpakaruningnon, ang pagkawalay pagtagad. I-give up nimo na tanan. Kay mo na ang babag, ang dili ka kaalagad sa Ginoo. Magapray ta, amahan namo nga langit nun, dalaygon ka ni takla karon sa kabuntagon. Salamat Ginoo sa imong pag-uban kanamo sukad ka kanina o kahantod karon. Ug labaw sa tanan, salamat sa imong mensahe alag kanamo nga nagahisgot mahitungod sa dakos of serving you. And ikaw nagtudlo kanamo, we should deny ourselves Ginoo kung gusto namo na makaalagad jud media kanimo. Tabangan nimo kami na kaya namo isalikway among kaugalingon ug ang tanan na mga pamatasan nga mao ibabag sa pag-alagad nga kanimo. Ug tabangan nimo kami na kami matinud-anon nga makaalagad nga kanimo. Sa among pagpamauli karon ubanan nimo kami panalipdan ang among kinabuhi diha sa kadalanan hantod na maabot kami sa among tagsa-tagsa nga mga panimalaya. O ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan, in Jesus name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoo Kristo, ang pakigambit ug ang kalinaw makig-uban kanato hangtod sa walay katapusan. Amen. Mayong punto sa tanan, dalay ko ng Dios o God bless sa tanan.